Gipasigarbo karon sa Western Mindanao Command nga Abu Sayyaf free na ang tibok probinsya sa Basilan. Ano yung report ni Chris Dapitan? Gilayong gipangtangtang na sa 101st Infantry Brigade ang mga Abu Sayyaf wanted posters ug tarpaulins nga nagkatag sa probinsya sa Basilan pipila ka tuig na ang milabay. Kinihuman nga gianunsyo og gikumpirma sa Western Mindanao Command nga ASG free o wala nay presensya sa maong teroristang grupo sa tibuok probinsya sa Basilan. May resulta gayud kuno ang pagpaningkamot sa mga otoridad ug komunidad alang sa kalinaw sa Basilan. In the present condition nato, ma'am, nakita sa ato ang mga katawhan puon sa ang epekto sa usa ka lugar nga ma-develop and secured. Di na yun na sila mubalik sa katong panahon nga more on violent way nga makakita og income. People na sila sa Basilan. Gipaklaro sab sa Westmincom nga wala nay kalabutan ang ASG sa mga pagpamusil ning bag-ulang o bisan ang pagbusikad sa tipo-tipo sa milabayng simana. Unang gideklara ang lungsod sa Lantawan isip ASG free niadtong Hunyo ning tuiga. Ug human lang ang halos duha ka bulan, ASG free na lakip ang napulo pa ka lungsod ug duha ka syudad sa probinsya. Makasaysayanon matud pa ang umaabot nga deklarasyon sa Basilan isip ASG free nga probinsya kay kini ang sinugdanan sa hingpit nga pagwagtang sa terorismo sa probinsya. Gipasalig sab sa Westmincom nga wala nay security threat ang probinsya apan ilang paningkamutan nga magpabiling ASG free ang Basilan. Siguro ang challenge nato diri, ma'am, kung paano nato i-cater ang development ang mga business establishment nga moabot ang mga opportunities nga mo invest sa Basilan. Dedicated ko na atong na i-remain nato nga steadfast atong present condition nato nga ASG free na ang Basilan. Ako si Chris Dapitan para sa One Mindanao.